gidalhan ko og kini bitong napatik sa Bohol Balita Daily News. Usa ni ka tabloid newspaper. Kay doon naman gud tay mga higala o niya pinaminaw punta dito sa Bohol. Gikan siya sa Inabangda, nagdala siya ni ining Bohol Balita Daily News. Unya ako diring nabasa nga doon na di ay higanting Christmas tree sa Gindulman, Bohol. Nga giingon nga dunay anomalya. Gani, murag kining ang konseho sa Gindulman giawhag naman nga muimbestigar nining kining higante nga Christmas tree. Diin ang taga Gindulman na ukyab kining pagkabulgar sa 1.2 million pesos Christmas tree. Nga sa unang higayon, giingon nga donasyon kini nga mao nga Christmas tree, naunsa bang pagkahunsa nga ibayan man sa lungsod og 1.2 million pesos. Unsa ni katinuod at tingali mo gawas ni kay ang konseho sa Gindulman awhag naman nga mo investigar. Tingali tubagon pud ni sa wa man ta tibaw kinsay mayor diya sa Gindulman, pero ang mayor ni ini maogyoy ining tumbok ni ini. Kining Bohol Balita News, Daily News, pinitsahan Disyembre 10, 2023, idalhan ta sa atuang mga listeners gikan sa Bohol. Di naukyab ang lungsod sa Gindulman niadto pagyong niaging simana sa dihang mikatap ang usa ka newsletter nga gihinganlan og lamdag nga nagabutyag kini sa higante nga Christmas tree sa Pasko sa tuig 2022. Niadto pa di aning 2022. Gibayran og 1.2 million pesos sa panudlanan sa lungsod. Sukwahi sa unang gipaybaho nga kini donasyon. Gibutyag sa newsletter nga lamdag nga ang 65-foot giant Christmas tree nga nagbarog kaniadtong 2022 gibayran sa lungsod kaniadtong Mayo 30, 2023 sumala sa disbursement voucher na adunay kantidad nga 1.2 milyon pesos o gisuportahan sa resibo sa River Enterprises and Construction nga naa may mutang sa Tabahan, Gindulman, Bohol. Kay nung naman nga sa dihang unang gipasiga ang higanting Christmas tree kaniadtong Nobyembre 28, 2022. Gipaybaw sa mayor, wa man ibutang diri kinsay mayor. Gipaybaw sa mayor nga kini donasyon gikan sa mga Gindulmanon dito sa California, United States of America, libre clan o uban nga mga pamilya nga adunahan sa lungsod. Lakip na ang tag-iya sa River Construction. Sa dugang pakisusi, ni gawa sa butcher nga dili Christmas tree na sab ang pangalan sa proyekto, kundi ginganlan na pod og multi-purpose billboard cell project project site Sawang, Gindulman, Bohol. Apan ang nakasuporta nga hulagway mao ang higanting Christmas tree. Ito nga ni. Kay ang higanting Christmas tree
gihimo na pod na multi-purpose billboard cell aron makwartahan nga donasyon madayon tani. Ang mga dokumento sa maong proyekto nagsugod pa sa Marso karong tuiga ug nahuman sa Mayo 2023. Ang bidding document nga may kopya ang Bohol Balita nagpitsa tini og Marso 6, 2023. Ang River Construction lamang ang nag-inusarang bidder ug siya ang nakakuha sa maong proyekto. Di maniubra din o unsa gani sa notice to proceed. Gipaibaw ang kontraktor nga mahimo na niyang sugdan ang proyekto sa Mayo 20, 2023. Apan sukwahi sa sitwasyon sanglit Christmas tree sa Nobyembre pa sa tuig 2022. Christmas tree yung nagihimong multi-purpose billboard cell. Ang maong newsletter lamdan may editor-in-chief pangalan nga Carlos A. Kilo apan walay nakabutang address. Gitawagan siyang cellphone ang mayor sa Ginduman aron mo padayag siyang habig nining mao nga pasangil apan walay tubag gikan sa mayor. Gipaamot nga mo pasabot dinhi ang mayor mo na nga kamo diya sa Ginduman Bohol ug unsa ni katinuod lalim kanang giant Christmas tree niadtong 2022 gibag-o lang nga gihimong multi-purpose billboard cell gibayran sa lungsod og 1.2 million pesos. Uy, sa ato pa, grabing maniubra ani ug unsa ni katinuod. Atin sa may mayor sa Ginduman, ay noon ang konseho sa Ginduman giawhag naman nga mo imbestigar niining higanting Christmas tree sa Ginduman nga gihimong anomalya, dakong anomalya. Mao nga naupyab sa maong newsletter ining bulgar na kantidad nga inay donasyon ibayran man sa lungsod nga kinsa man nakadawat ining 1.2 million pesos. Sumurag ang pasaninlan ginene ang mayor. Pero ang mayor nene tingali naka-explicar na siguro